Guys, recently nagpa-party baya mi no. Nag-stick sa ako ani nga part wherein naami mga kaila syempre nang invite ano kay very kuan biya ta kanang accommodating chares. And then naami kaila na recently bago lang jud sila naabot sa UK. Not really kanang super bago. So nagchika-chika, kumustahanay, kanang normal good na chika oy kay dugay biya may magkita din hiya so mag-catch up. Then ang catch up nahulog into Q&A. Tas ang Q&A nahulog into therapy session. Murag nag-end up ba na na-realize na ako na daghan pa kaayo silang pangutana gani na kato na time na-realize na ko na hala na agud ko'y tubag sa ilang mga pangutana. And na-appreciate na ko to kay lami sa feeling na kanang feeling gin ako na nakatabang ko somewhat sa ilaha kay after be atong conversation no thankful kay sila unya ang ako ba kayo nang hala no unta no na ako'y nastoryahan unta na ay naka-advise sa akwa on how to properly prepare myself kana ganing mentally, physically, emotionally, and spiritually pagka nang magbalhin na kasalaing nasod kay it's definitely I think one of the most difficult stage sa usa ka OFW nga life or whoever who moved from one home to another country because of the adjustment, because of a lot of things na kailangan nimo mag-adopt about. Kani nga mga video na ginabuhat nako is ma-happy nako kung naay makarelate sa inyo ha, kung naay someone out there na who's going through the same thing. You're not alone. I am not alone in exchange, di ba? Sugdan na nato guys, number 1. Char, napit pa number 1, di ba? Pag tungtong na ko diri kabalo ka ng akong buying power kay pak from 1% na abot og 58. Grabe ang pagsaka, so feeling ako dato jud kay ko. And then nakalimot na ko sa ubang part na mas importante ba, yes, I can buy things pero I still need to think about it like kung palito na ko ni siya, napabay mabilin sa ko anak kwarta. And then, especially here guys, daghan kay option kung unsaon nimo pagpalit. Pwede utang, pwede credit card, pwede divide by 3, divide by 4, divide by 6. Kana ganing dili nimo siya ma-realize ba along the way, doing it over and over again, kay ikaw ang mag-suffer. Ako maigo ko ana, kay mao man ako ang naagian jud. Ayaw kalimot sa imong savings. Kay ako maigo ko ana, kay kanang ganing walay nag-ingon, walay nag-advise sa ako about it. Kanang mabaguhan ka sa tanan ba, especially kanang coming from the Philippines na kanang Diyos ko, pila raman unsa raman to kung mga ma-afford niya pag abot diri murag kulang na lang guys kanang ihatod dayon nila sa inyong balay. Wala pa mo ganing naka-check out, ihatod na dayon namo unyang gabi ana ang ilang check diri So, ikaw pud ka oh my gosh, di ba? So, that's one of the things. Moong number 1, yun ako ni siya guys, kay, of course, wherever you are, kung asa man ka sa kalibutan no, financially, isa gyud ba na sa maka-strain sa atua, emotionally, physically, mentally, spiritually. Kay kung dili okay imong finances, syempre magsanga-sanga imong mga problema, di ba? So, number 1 akong i-advise is always consider na kanang naagid mo i-save for yourself, para sa inyong family, or para sa inyong o sa imong partner. Kaya in a long run, sad man siya ingno no, pero kinsa may mo save sa inyo when you actually needed saving. Diba? Kana ganing dili na nato ma-consider sa sobra nato kadaghang goal or sa sobra nato kana ganing the will to provide. Ginaisip nato ang laing tawo, especially ato ang pamilya, na we tend to forget about how we will feel. Mahitabo dyan na siya guys. Dili man, iyan, wala dyan ko ka-feel ana. Good for you. As in, I'm so proud of you. Giunsa nimo. Kay, miskig sa person na kanang kailan ako na very close to halos walay emosyon. Mo-checka dyan sa ako, kanang nakahilak good ko out of the blue. Kay na-miss lang nako even the simplest thing na kanang siya na wala, na-miss na ko mukaon og ingon ani or na-miss na ko magkuan kana gani mo uli nga naa ni pagkaundaan. Kanang ana ba? So for me na kanang grabe ko na homesick gid kog taman-taman guys, as in mo gid isa siya sa pinaka dili na ko ganahan nga experience. And for those na kanang stronger than I am or kanang dili kaayo sila emotionally unsa ba stable dili kay sila nga kanang ganing very expressive silang emotion na kanang gina-bottle up lang nila on their own. It's okay kung mamingawon ka back home, it's okay kay daghan kay tagikadakan sa Pilipinas, daghan kay tag naandan sa Pilipinas na kanang dili na nato mabuhat ba pag migrate nato sa laing nasod. So it's fine kung na homesick ka, it's okay to admit na homesick ka kay
dili man jud na siya maiwasan, tanang comfort nato kay naa sa Pinas. And for those na may na, dili na kay ko ka-relate ana iyaan, that's good. That means na kanang nagsugod na kag-adjust properly kung asa ka, or nagsugod na kag-adopt, na kanang nakakita na kag other kana ganing comfort nimo outside from the Philippines. That's good. But for those na kanang going through homesickness and then dili gani nila ma-express or dili nila ma-share to someone kay basing maulaw sila na kanang ma-judge, or gigusto man na nimo, di ba, nag-abroad ka unya karon mo ingon-ingon ka na ingana pa yung mga linyahan sa ato guys, ayaw ka ulaw, and kung mauna imong na feel, i-feel lang na siya sa ako sa una no, kay pag ma-feel na ko ana syempre makahilak ko, and then kanang mukaon ko mo nang makaayos ako like miski pag as simple as ka na chichirya nato sa Pilipinas, makakaon ko na happy na ko, or mag Jollibee ko no kay ma-happy na ko. So kana ingon ana ba na ako'y murag naka-develop kog ways na kana ganing mag-cope sa akong homesickness, and karon dili na biya ka siya anak kalala compare sa una. So hinay-hinay guys, you will work through it. Kay dili man gina siya always, naa gina siya din pero dili siya as lala as always. Hopefully na naakay mastoryahan, ma-open upan ana. I know being abroad, kana ganing, I would say it's so hard to find a friend. Pag-abot na ko sa abroad guys, I thought it was just like sa Pinas, kanang nakoy katrabaho, then ma-friendship dayon nako, then ma-close dayon nako, kay para bula biya kay baba nako no. But then, pag-abot na ko diri ako ng, hala, isa na sa sobra kay ko nasad, kay wala ko na anad na kanang dili ko maka-make friend dayon. And then one of the ways ba no na maka-friend ka kay sa workplace nimo, di ba? Aside sa imuhang like let's say social social life nimo, kay most of the time pareha sa amo ang mga OFW, or para sa ubang kanang mga OFW outside of Philippines na kanaganing nanarbaho sila, and then wala sila family din or wala sila kanang friend gyud na friend back home na kanang kaila gyud kay sa ila. So meaning kanang mo try ka ba sa imong best na to establish connection na pod, na magka-friends na pod ka. But that's one of the things na gusto na ko i-share sa inyo It's so hard to find a friend. Na ganing muingon jud ko na katong mga friends nako from back home nagikan pa ganing elementary friends nako hantod karon, kanang masad ko usahay kay ko na dili lagi ko ka find og kanang connection ay og naingon ato, tas ma-miss nako sila, then masad ko kanang ingana good kay it is true. Lahi ang kanang friendship pag adult na ka. Based on my experience guys, na amanggid ko yung mga katrabaho pod na kapwa Pilipino, it doesn't mean na nag-smile sila sa imuha na friend na kanila. It's very different. Dili man siya sa pagpandaot mo, I'm sure dili tanan, kay naman jud uban na genuine, pero here dili ka kabalo kung genuine ba ang usa ka tawo sa imuha or dili. And then you cannot expect na kay tungod kapwa nimo Pilipino or same race nimo kay friends na dayon nimo. It's not like that. So ako na lang mo ingon ani because I'm sure daghag mo angal sa ako ang naabis, siguro kay ingon ani na no tinuod jud na siya. Sa una wala man gud na sa ako Ilongga ka, Tagalog ka, kana unsa pa ba imuhang kana ganing kung asa ka nagdako sa Pilipinas, it doesn't matter sa ako pero pag abot na ko diri kana murag weird kayo ba na ay Pinoy, murag yes, wait, Tagalog, Bisaya, ni murag okay. Kay ano man god na ay kumbaga naman dyan na stereotype, 'di ba, sa Tagalog o Bisaya or sa whatever unsa pa man lang ato ang mga kanaganing local race sa Pilipinas. Na dyan na ingon ana guys, but then I'm so thankful kay ang generation namo na OFW na kanang kaidaran namo na naadto diri or even if naay a few na dili kaedad namo, kay dili sila ingon ana ka fake, dili sila ingon ana ka kana ganing kuan ka kinaraan. Kay it doesn't matter kay naami mga friends guys, lahi-lahi among mga friends, and they're all genuine sa amo ganing proud kay ko na i-share sa inyo na yes, kabalo ko na nag-mention ko na it's so hard, pero don't keep on I mean keep trying to find that friend. Kay along the way maabot ng gid ng someone na makarelate sa imuha, na maging tinuod sa imuha, kay mo gunang nahitabo sa amo sa kumbana. Daghan kay mig nakaila, daghan kay mig acquaintances, pero
only a few remained, only a few became like true friend na kana ganing moingon sila from friend to family, ing ana na jud. Kay nga naman, lahi magud among generation karon, walay stereotypically eng kanang dili pareha sa dili man siguro tanan no, pero kanang mga kuan diri mga pilot OFWs for whatever reason ing ana ang ilahang batasan. And then I find it funny kay again para sa akong ingon wala ra man guna sa ko, wa ko'y pakialam kung unsa ka. Basta kay tao ka, dili ka kanang kuan, di ingon nato. I find it funny kay murag wala man gyud pakialam ana, pero sa ila it's such a big deal na it would actually make or break if ma-friendship ti ka or not. So guys, gi-correctionan ko ni Jason. Ang katong akong ginaingon daw na local race. Kay regionalistic ana dahil na siya Kemang Bells, diba? Bahala na gud mo oy. If you are like an upcoming OFW or you are an ongoing OFW like me, don't be like that. Ayaw gaya ha atong katong mga pioneer gani na mga OFW na ingon ana ilang thinking sa life kay murag very difficult. Na murag ay katang mga Bisaya dili lang ta magtapok lang ta dinhi or same pud sa kanang mga ubang Tagal na ay Bisaya siya ako ako na mas Bisaya una ko kataman kanang ana ba. So let's break that kind of thinking. Moving on sa next guys, since sige naman jud tagkatawa kanang it's time for us to get serious. Charis. Dili oy kanang kuan work culture here is very different. Very strong ang ilahang kuan sense of right and wrong. Kung mali ka, mali jud ka. And then sa ilaha pod kay ang accountability is very heavy. Pangitaon jud kung kinsa, and then although pangitaon kung kinsa, and it would actually mean a lot to them na moingon ka na I actually made the mistake. That's my fault. Kanang mo anak ka, ma-respect nila na I can't remember the time na kanang katong nag-work ko na moingon ko na yeah, I made a mistake. Wala, amot lang. Kung nakaingon ba ko na, kung nakaingon ko ana, siguro very kuan lang kay dili man ako ma-remember kay hala na unsa ni kita iyahan ang mali chares. As in dira na learn na ako. I don't know sa inyo ha, dili man tanan pero natay batasan na kanang ganing pag makasala ta kay mukulbaan ta dili na ta motingog or dili na ako ang murag lisod kaayo iingon na kanang ako anang mali. Dirian ako na anatun-an guys na mo na pag magkamali ko sorry I made a mistake or yeah that's my fault. Kanang mo ganing i-accept dayon nimo ba and then maging accountable ka and then you actually not just accepting the mistake but also like okay I will try not to make it again or I'll do my best to actually prevent this from happening ingon ana, which is kanang very kuan kay siya, very mature kay in fairness ni mature ko gamay tungod nakatabang siya sa ako as a person. I know it's difficult na kanang murag nang dili man siling ani uy nang unsa man ni sila uy kanang ako maigo ko ana guys kay ana man ko, but then slowly ba kanang na realize na ko na hala no lahi jud di ay, and then slowly pod gina-try na ko og learn na okay so ingon ani day ang ilahang the way sila mag-work, ingon ani ang ilahang unsaon ganing pag-answer sa mga butang or pag-find og solution sa mga bagay-bagay. So hinay-hinay gina-learn nako siya kay gusto ko mo integrate sa work. Gusto nako na kanang dili gyud siya maging difficult for me. So instead na kanang mo go ko kanang ganing mo detour ko ba mo ko magpalahi ko. Gina-try gyud nako pero syempre naman jud tay batasan guys na kanang very difficult. So ingon ana guys, I'm just saying, speaking of work, diri pud nako natungan guys na you should keep record of everything. And when I say everything you guys, dili lang sa work ha, pati sa kanang sa balay. Like, diri lang nako na experience guys na constantly na ami mail, na ami kanang letter gani na maabot. Ano, unsa na pud ni? Sa ako, syempre, wa man ko naanad, so di kay siya importante. And then it came to a point na kanang, hala, asa tong letter na to ani? Asa tong ingon ani? Very disorganized kaiyaan. Well. Di ba mo, o ganing ginaingon ako siya sa inyo karon because naagian na nako siya. And keep record of everything, kanang bill niyo sa suga, bill niyo sa ingon ani. Yes, naanay online, which is good kay para pwede ka mag-refer sa online ba. But for those na kanang mga mail na ma-receive nimo na kanang dili nimo siya makita sa online, i-save gyud ninyo siya, putangi gyud siya dedicated folder. Keep records of everything kay you'll never know kanus-an na nimo siya kinahanglanon, and you'll never know kung kanus-an nimo siya ganing kuan kanang i-present
nakanamurag, ay, i-remind na ko kong self na, kabalo jud ko na ako'y nabasa na ingon ani. Yes, keep records of everything. Diba? Look, yawan mong advice mo iyan. Uy, yes, of course. Kisa may muhatag sa inyong advice na yung ani. Moving on, di ba na ko keep records of everything. Guys, your immigration status is everything po. It will affect your work, it will affect your travel, it will affect your financial status, it will affect your kung pwede ba ka mangutang or dili, daghan kaayo siyag maapektuhan. I did not realize that one before. Kay I thought, manarbaho ko diri na, ako'y kwarta na, ako'y pangbayad, okay na na. No. Number one, pag apply ni mo work, mangutana sila, do you have the right to work in the UK? Yes or no? Ngayon ko, yes. Yes, na ako'y right to work here kay tungod sa akong visa lagi. Next, mangutana sa unsang klaseng visa na aka. So, as in, grabe jud kaayo guys, ang ilahang ka ng mga question and answer portion. And like I said, katong mga files na imong gipang keep, mao to siya ang maging proof nimo na, oh, nara ako ang visa, mao ni ako ang status, mao ni ang ako ang current kemang bells. Pati ka nang gusto ka mag-travel, maka-affect na siya. Asa man ka mo travel? Sa kanang Europe, o mag-apply pa kag visa. Asa man ka mo travel? Sa ingon ani, okay na ka, pwede ra dili ka visa, pero ang question na pud, ang pabalik na pud nimo diri, okay pa ba? Dawaton pa ba kanila? Or basig last exit na nimo diri? So, guys, as in, dagan kay kag kana kailangan i-consider. Be very cautious about your immigration status. Kay I know some of our kana mga kaila and even kana gani sa mga Filipino group community sa Facebook na nawalan sila immigration status because they did something. Nadyo ni kaning one story na dili na ko makalimtan guys, they did not know. So nag-claim sila og benefits na dili pa sila fully kana gani mga resident diri agyud na kanang UK citizen na gyud. Dili bawal baya taas an immigrant na mag-claim og any good guys na kanang mga benefits. And then they did not know, nag-claim sila og kanang child support. Pero as soon as they realized it, gibalik nila ang kwarta. And remember, sa ako ang advice, they have a very strong sense of right and wrong. The fact na nag-claim ka, miski pag iuli na nimo, natanggal ang ilahang immigration status, ing ana sila ka strict diri guys. So, morning gina-emphasize na ko ni sa inyohan na advice. It's because it means a lot na kanang as much as possible habang ang ato ang status kay dili pa UK citizen, let's try to kanaganing prevent anything na kanaganing mag-cause sa pagkuha nila sa imong immigration status kay maahat ang imong pag-uli sa Pilipinas guys, dili na siya bakasyon, uli na gid siya forever. I'm not just saying na diri sa UK because I think almost kanang all first world country kay very strict na gid kaayo sila sa immigration. So, you know, protect yourself, protect your immigration status. Imagine, grabe na kayo mo pagpaningkamot, grabe na kayo mo kanang paggasto o pagpangutang left and right para lang maka-abroad ka. Unya, ang ending kay makauli ra di gyapon ka kay nagkamali ka of kanang very, kung sa ato very considerate bet no, very gamay na butang pero sa ilaha, we'll never know. Wala bet, dili bet ta pareha sa ilaha. Lahi gyud ang ilang rules na, again, kailangan na to i-respect. Kailangan nato na siya i-adopt na mga rules na kanang kailangan nato na siya kung baga kuan god ang akong ganahan gid kay na word no i-integrate atong self sa ilahang community kay syempre dira na gud ka nagpuyo kung asa man ka sa world mga mga kaiya-earn kung asa man ka sa world mo jud na respect na lang gid sa ilahang mga rules and regulation and as much as possible protect yourself and prevent yourself from making the same mistakes sa katong mga mga uban nga nagkamali. Please research about sa inyuhang kanang immigration status, unsa ang pwede, unsa ang dili pwede, just to make sure na kana ganing nakaybala ba sa kada step nimo ay okay bawal ko ani. Ay pwede ni siya. So ana ba very knowledgeable, diba? Speaking of the knowledgeable ways, guys, the weather here is not a joke. Labaw na og mag-migrate ka sa country nga na ay winter, spring, summer, and the fall. Guys, dili gid siya lalim. Kay kanang, at first, okay na na, okay ra kaayo mo. Kay kanang, hello, please, wala pa ba may naka-snow, wala pa akong naka-experience og mga spring, and the autumn, and the fall, ana-ana. Pero, na-realize na ko no sa 7 years na ko diri sa UK, handod karon wag yapon ko na anad. Maglagot gyapon ko. Sa una, ito mga first pa, syempre ka nang ignorante pa man tanong, very wow, pa oh my God, naga-snow, oh my God, naga-spring.
Karon guys, kana ang change sa weather kay lahi na jud siya kana makaapekto siguro kay nagkaedad na manggod ko. So masapot na ko. Maapektuhan akong mga kalawasan o akong mga kabukugan. Labaw na pagka ng tingtugnaw na kaayo, as in, magka ng ma-feel na gid nako siya sa akong mga tuhod-tuhod, sa akong mga joints. So, kana pod gusto na ko i-advise if kanang tugnawonon kay ka nga tawo, kanang I would advise na mag-research kag kanang mga stuff to keep you warm. Kung singtanon kay ka nga tawo or initon lang jud kag ulo pareha nako. Mag-research pod kag ways para pabugnawon imong ulo. Kay dili siya lalim guys. Imagine every 3 months maglain ang weather. Kanang abi nimo na dugay sa summer unya mo kalit lang tugnaw na din kaayo. Of course no, dili ba ta pareha sa mga locals na kanang naanad na sila all their life, mao jud ni ilang gikadak-an. Kita kay mag-adjust pabaya gyud ang atong lawas. At first okay ra gyud kay siya nako, pero kadugayan guys murag nagareklamo na akong lawas. So, so nagahinay-hinay na grabe ang adjustment sa weather. So mo na isa sa ko ang mga gusto i-advise sa inyo na be prepared kay the winter weather. Although ganahan kay kog tugnaw guys kay gising tanon ko no, pero the winter weather na imagine every day for the next 3 months alas 2 pa lang sa hapon gabi na. So maka-affect jud sa imuha emotionally and mentally. Kanang murag depressing kaayo ang weather ay. Tinuod jud diin ilang ginaingon. Sa una kay murag uira kay mo ako ganan kayo kay di ba ako ganan mainitan. Anang gusto lang ako nang maglumlum lang pero na-realize ko karon ko na grabe bitaw no, makasad jud bitaw kaayo. Dili lang gani siya murag 3 months but sometimes mag-extend pa siya, let's say maybe 4 months ingon ana. And then kinsa may malipay na murag pagtulog nimo gabi, pagmata nimo gabi, pagsulod nimo trabaho gabi, paggawas nimo trabaho gabi, murag ngano ni mata pabanta. Diba? And then mo day na ma-realize og kanang ma-appreciate nako na kanang pag naa na si Mr. Sun kay happiness na kaayo. Maano jud siya naa siya ganing scientific conditioning. Kanang ma-change gid ang imong mga hormonal imbalance. Guys, this is my advice to you as your kaiya earn na kanang be prepared for the weather kay maka-affect jud siya. The weather is very sad. No, it's okay because kanang maka-benefit man pud ta ana kay the outfitting. Of course, the both with the fur and everything magawas nato ang mga kanang outfit na makita lang nato sa mga movie, mga series, mga Instagram and everything. Ma-try na nato. So, I think that's one of the things na makahappy sa ako kay the outfitting is outfit, 'di ba? And also guys, one of the things na kanang na-appreciate kaayo nako upon migrating here in the UK is their public transformation. Yung public transportation is very good. Like imagine, kanang asa ka mo travel na ay connection. Kailangan lang jud nimo maging patient, syempre. Pero I'm not saying kailangan maging patient kay kailangan ka magulat og dugay. No, kanang mga transfer from one train to another. But the point is, it's very good kay naay connection kung asa ka gusto mo adto. Ang problema ani karon kay mahal. Mahal siya. At first kay pagara pa kaayog laag-laag, hala adto dito, tas kadugayan murag sige lang, okay lang, dili na lang sa. Mahimo na siyang from once a week to once a month, hantod sa mahimong once every 3 months. Kay mahal siya guys. Yes. And na-appreciate po na kanang mga pag out of town na mga travel kay lagyo man gyud dako ba ang UK no? Nya kanang naa kay gusto jud adtuan, makita nimo like sa Instagram or sa TikTok or sa Pinterest na whatever gusto nimo, hala nice lagi ni adto ni pagtanan mo na very layo and very mahal ang pamasahe. So, ingon ana siya guys, which is kailangan nimo pangandaman. I think kana ang akong gusto i-emphasize sa inyo kay travel to sawa jud mo kay ngano man daghan kay mo pwede makita. Not just here in the UK, I'm sure kung asa mo nag-abroad, kung asa mo sa world, daghan kay mo pwede makita. Almost all the first world country kay naagyo nindot kaayo nga kanang public transportation. Lain-lain lagi yung mga advice iya, naglibog na gud ko. Travel to sawa, but don't forget your savings guys. Okay ra gid kay nang mag-travel, pero ayaw kalimot na you are saving for your goal. You are saving for a purpose na sa imong balay, sa imong sakyanan, sa imong pagpa-rhinoplasty or unsa ba mo yung gusto sa life. Kaningon ana ba kay yes, kana guilty pod ko ana guys, nakuratan jud mi sa katong part na kanang hala. Oh my god, maka-travel na ta no. Murag dili man ako babuhat sa Pilipinas. Tapos ano ko hala, maka-travel na ta. So ninggara
nagkautang-utang. Sige lang karon fully paid naman tanan among laag, so okay lang. But yes, this is my advice to you na kanang okay lang namang laag, but don't ever forget your savings. Na kailangan na agad kay i-separate na amount para sa inyong goal sa life, for rainy days kuan, ingon ana na savings. So yeah. And guys, here in the UK, healthcare is not completely free, especially for us immigrants. So, for those na nag-process, for those na naanadiriya, or for those na mag-process pa lang, na sila ginatawag na health surcharge, isipan na lang na magbayad ka for one time and then unlimited na siya na healthcare. Like, magma-admit ka, wala kay bayaran, nagstay ka sa hospital of how many days, wala kay bayaran. Na ay mga exception of course, dili tanan free. Like ako, kanang sa ako ang medication, bayaran na namo, palito na namo. But then, kumbaga, dili na kay siyang anak kabugat because, let's just say na need jud kay nimog healthcare. If you're here, you don't have to kanang constantly think about it. Dili para sa Pilipinas na kanang kung ma-admit ka, ibaligya sa dyan na inyong kabaw. Ibaligya sa dyan na inyong ingon ani. Kay para ma-admit ka or dawaton ka sa ospital. At least here, it's not. But yeah, I just wanted to let you know kay basi manggod na asa at the back of our mind na, ala, okay no sa UK kay kanang free ang ilahang ano. That's just my advice. And it's only here in the UK that I can talk about it kay wala man ko ka-experience sa ubang nasod. I don't know. So guys, if you're in, another country, i-comment down ninyo unsa inyong healthcare din ha, kung free pod ba or if you need like private insurance or kung na ba mo mga public hospital din ha, i-check daw ninyo kay para knowledgeable tang tanan. So, sa kadaghanan ako gi-check sa inyo ha guys, no? Isa ni sa ako ang pinaka gusto i-share kay it happened to me. Kani siya nga point is ang part na you will change. Magbag-o gyud ka. Dili man nimo tuyoon, dili man in purpose, pero magbag-o gyud ka. Kay mulahi man gud imong pananaw sa mga bagay. Mulahi imong pag-appreciate sa mga bagay, mulahi imong opinion, imong perspective about life. Magbag-o jud ka. And then, for some, dili nila ma-realize na nag-change sila. Until someone would say, hala, nagbag-o gud ka. Early on, ma-realize nila na murag, hala, lahi na ang ako ang perspective in life. Lahi na akong advice. I would say na kanang, okay lang na siya na butang. Tas karon mo ingon ako na, dili na siya okay. Dili na ko mo dawat ana na excuse. Para sa ako guys, kunwari, moingon ka ha na, may mga kong tabang kay, wala ko'y ikapalit og ingon ani. Ngano sa ako ka mga anak? Nga, number one, you have to provide for yourself. Kung na kay gusto paliton, imuha na siyang responsibility, di na siya responsibility sa uban. Kana gani ingon ana guys, or kaya mo ingon na kanang, hala, mangutang ko biki, wala ko'y ikabayad sa amo ang bill. Murag, you have like a month to prepare for it. So, kung nagpagara kag on ana inyong aircon din ha, or nagpagara kag on sa tanan ninyong electricity din ha, then you should expect na dako imong bill. 'Di ba? Kana ingon ana baka na mga basic gani na butang na before I would consider it, okay, sige lang, sige, mag-ano ko. Pero for me man good, now that I'm earning everything, now that I'm paying it, mas ma-appreciate na nako ba na maging responsible good about it. So yes, those are the kinds of changes na dili man siguro ang ubang tao supportive sa imuha, but it's something that you need to accept, and it's something na kanang for me ha, ginapanindigan nako. Kay nga naman, I now realize na tanan akong gi-earn diri agi paghirapan ako. Unya lisod kaayo na kanaganing ipahiram lang nimo or kailangan nimo kuan ang imong savings kay para lang i-cater ang imong emotional guilt na kanang misig dili ka gusto pero mag-guilty ka kay tungod naaman ka, so dapat mo hatag ka. That's not right. Mao jud na ako ang advice ana. It might not actually basi dili mo ganahan sa ako ang advice na ni, but for me it's not right. Yes, unsaon nimo pagtabang sa tawo nga kanang kailangan nila maging mature sa life kung naa ka always para mosalo sa ilahang problem. Mao na ang pinakadako nako na na-learn pag abroad nako guys. For the first few years kay kanang willing jud kay ko mo help, willing kay ko na murag uy unsa man kana sige maglend dayon kag help. But then in the long run ma-realize nako na murag wait lang. Dili man siya selfish paminaw na what if ako ang manginahanglan? Maka-help mo sa ako 'Di ba? So it's my saving, it's my ganing hard-earned money. I will decide on how to spend it the way I want it. If na ako'y ika-help sa imuha, that's good. If wala ko'y ika-help sa imuha, ala, iyaan lahi lagi kag ano ay, ni-real talk lang kalit naman, gunangutang sa ko aba. Real talk lang lagi kag kalit, iyan ako na, okay.
sa ato ang culture or sa ato ang the way tagipadako, different man gud kaayo. Naanad ta na kung naa kay ikatabang, hala sige tabang. Pero wala gibutang sa katong kanang rules gani na kung naa kay ikatabang, sige tabang as long as naay nabilin sa imuha. Wala maguto na part. Unya, ako kisay mo tabang sa kuha. Kanang ana ba? So, bag-uho na to na siya na thinking na kung na kay ikatabang maayo, kung wala kay ikatabang, okay lang pud na. Dili not applicable tong part na kung na kay ikatabang, hala, sige tabang. Na ultimo man ganiin para sa imong sarili, imuha nang ihatag, dili na siya tama. Guys, dili jud ko mo agree ana nga saying. And if you're someone who grew up to have that kind of kana ganing upbringing, hinay-hinayan na nimo siya. I don't know kung nag-agree ka sa ako, then I would say na hinay-hinayan nimo ipa-realize or kuan sa ilaha kanang ingnon sa ilaha nga kailangan na pud nako mag-save for myself. Dili sa kumuhatag sa inyo ha, or dili every month kana ganing ginalook forward na gid nila nga naa jud kay ikatonol. No. Kay it all starts from you baya gihapon. So mo na siya, you will change. If it's for the better, good. If it's not, then I don't know. Bahala ka. I hope it's for the good. Ana na lang. I hope you will change for the good para sa imuhang self. Guys, kanang, di ba, lagi, you will change. It will come to a point that you will feel na you don't belong anywhere. Because you're not the same person na katong nihawa sa Pilipinas. That's something na gusto po na ko i-advise sa imo kay basig makuratan ka ba na iyaan ka to ni uli gud kuno kay kanang lain ang feeling. So, that's normal and that's okay. Mauna siya ang akong giniingon na you don't quite feel na you belong anywhere. Kay naa ka diri sa gawas and then pag muuli ka sa Pilipinas, murag everything's changed na murag everything's the same pero something changed. Murag ikaw to. Kay you've changed. And one of the things na gusto na ko i-add ani kay don't spend your entire life proving na migrating is worth it. Because I know migrating is not always for everyone. And the more nimo siya na gina-try og prove, the more na kanamurag lisod for you to actually prove it. Ako I admit, for the first few years, lisod jud kay akong life. As in, I feel like hell kay akong life. Kay nganong nag-migrate man ko no, naa naman ako sa Pilipinas, naaman ko'y trabaho dito. I think mabuhi man ako kong self kung naa ako dito. I'm fine with the difficulty, kay mao man akong gikadakan. Kaning anak god. And then, you came here. Naanatanan nimong kanang mga, unsay tawag naanatanan ang mga comfort in life, ang mga things na you did not expect na ma-experience nimo, but then you're actually enjoying it. Basta, you don't have to prove it. You don't have to prove anything. And I saw that firsthand kay Najoy uban na grabe ang ilang struggle, na nag-end up ni uli na lang sila. And I actually commend them for that. Kana ganing gina-admit nila na, ay, dili jud ni para sa ako So, mag-go back na lang ko sa Pinas. Dito na lang ko mag-continue kanang living my life. Kay for some good, I don't know why, na kanang pag naka-migrate na gani ka no, kanang mo na nakadaog na ka sa life. Namura ka lang naka-jackpot ka, and then pag muuli ka kay, oh my God, you're such a loser. Ngano naman tingon ana nga thinking? Can we just not accept the fact na this is just how I want to live my life? Ni-try ko because I thought it will work, but then it did not work. So, mobalik ko. Ngano di ay, unsay problema ana? Wala man ka nang hassle sa laing tawo. Wala man ka nangayo siguro kwarta nila kay para ka na ganing buhi ka na magpabuhi ka sa ilaha, di ba? Guys, to be honest, dili man pud nako kaya. Nakaya ra nako kay naa akong bana. Kay kung ako lang isa mo ganing idol kay nako or kanang gina-admire kayo nako tong mga OFW na kanang sila lang isa kay nakayanan nila. Kung ako lang hagbay ra ko ni uli. As in dili nako kaya, guys. For those na kanang naa sa abroad na kamo lang isa, ayaw jud imaliit inyong self. Ayaw imaliit kung unsa man inyong gipag-agian dira kay ngano man strong kay mo na mga tawo. As in grabe jud ako ang admiration sa inyo ha. I know naghatag ko kanang tribute sa ato mga OFW. And for those na kanang paluparay pa lang o kanaganing on the road to becoming an OFW, guys, this is one of the things that we will have to consider. Kung kamuray isa, prayers gyud na kanang malampasan ninyo tanan and makayanan ninyo. Kada gani madunggan ako sa uban na kanang dili siya lalin yung gipili man na nimo. Yes, gipili na nila, but having
having an idea kung unsa siya ka difficult, unsa siya kalisod na ikaw lang isa mag-handle sa tanan, dili siya lalim. Kung kamo lang isa try to kuan kanang naamoy communication na kanaganing nindot nga communication sa inyong family or sa inyong bana or sa inyong asawa or sa inyong anak ba, because it will help. Just an advice, before ko nilarga kay nag-create mi sa ako ang family o kanang group chat na kanang didto lang magkumustahanay, magsenday og picture kani na because it does help. Gamay lang kay siya nabutang, pero pag naa naman gud ka sa gawas, every picture na imong makita, every video na imong makita gikan sa ilahan no kay mahappy na biya ka. So I hope this part of the video, kung naapa mo, kung naabot pa mo diri na part, thank you so much. Og unta kung naabot mo ani na part na amoy natun-an sa ako. Unta kung naabot mo ani na part kanang murag thank you so much iyan kay naana ko'y pabaon from you. Yes, kay again I wish I knew this before I actually left home. I wish someone gave me these ideas kay para kabalo ka nang dili kay ing anak kabugat akong experience before, not knowing na kanang ako naman siguro ang ing ani oy, ako naman siguro ang may problema, pero dili na siya tinuod guys. So, I think I will leave you with, kay kanimanggod siya, gilas na ko ni siya for the very thing na I want you to realize, even before migrating, na flying away from home or migrating does not mean na you will have a better life. Kay we have that, I don't know with you, but I have that notion ever since I was growing up, until nanikulang na lang ko, until nanarbaho na lang ko, na if you're someone from abroad, you have a better life. Nga na ba? I want to correct that, or I want to maybe add to that one na you have different opportunities, but you will also have different problem. So, mauna siya guys. Yes, kanang, let's say, dili man ginato pwede ikalimod na if you're abroad, daghan gid kay daghang opportunities ang mag-open sa imuha. At the same time, daghan pud og problem na mag-open sa imuha. Kay remember, everything is new, everything is kanang murag back to zero, and then you have to figure things out on your own. You have to start from scratch. You have to relearn life again. So, mao na akong giniingon na unta for those families or for those na kanang naay mga OFW nga family outside, ayaw dayon kuan gani kanang sige na kanang more ayaw i-assume na because na kay family abroad, their life is better and your life will be better as well in exchange of that. So, unta na amoy natun-an sa ako guys. And if I speak to that version of myself who's about to leave home, ingnan ako kong self na don't just bring your ikatong will nimo na mag-provide, but bring that kanang yourself with you, na kanang gusto ka mag-grow as a person, na gusto ka mag-develop as a person, kanang this is your opportunity na kung unsa man tong imong mga wala na buhat sa Pilipinas, basig naa na day kay opportunity na buhaton siya abroad, which is I myself mauni akong opportunity na ako'y chance na mag-teach sa inyo na mag-share sa inyo og stuff, na mag-advise sa inyo og stuff. And I'm very thankful na ako ani na opportunity. So again guys, from the iyaan you never had, thank you so much and I will see you soon.